Bible Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon ay tungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios nga atong masayran dinhis sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have troubled in mind, nothing else but shameful things, but God have seen what is happening. Okay, daghang kay salamat ug mayong adlaw sa tanan nato nga mga kaigsoonang tigpaminaw. Ani ana usab kita ni mataknaa aron sa pagig-uban diha sa atong mga kaigsoonang tigpaminaw nga tigsubaybay sa atong programa sa usa ka takna nga atong tulumanon dinhi sa kahanginan. Sa gihapon kini ang inyong igsong Jude Jack di AJ moingon nga sa matag dapit nga diin maabot sa atong tingog ato silang ginapasalamatan sa pagsunod sa atong matagkaron og unya programa. Ug ato usab nga challenge kadtong atong mga tigpaminaw adtong nang labayng semana ug kadtong nagpaluap kanato nga matud pa nila nga pwede kuno nga baliko nila pagpaminaw ang ato ang tapiko nga gisigutan ni adtong unang adlaw, no, sa ilang nadungog nga dili di ay kuno tinuod nga si Kristo lang ang pag-asa sa kaluwasan nga ang tanang Kristiyanos maluwas. Matud pa nila nga talagsaon kuno kaayo ug karon pa kuno sila makadungog ni adtong mga taknaa sa atong paghisgot dinhi sa atong programa nga dili lang di ay si Kristo ang maoy pag-asa sa kaluwasan nga ikaw maluwas bilang Kristiyano nga naglaom ug nagpaabot sa kaluwasan nga gisaad. Mao nga nining mataknaa ato kining balikan sa ilang hangyo nga ila kunong paminawon pag-usab kay karon pa kuno sila makadungog sa daghanan kaayo mga pari kuno matud nila silahang text ug mga pastor nga sangyaw nagpabati sa mga pamaagi may tungod sa kaluwasan. Pero dinhi lang kuno sa tingog sa Bible Commentary nila madungog nga dili lang di ay si Kristo ang pag-asa nga ikaw maluwas. Ug kun kaha si Kristo lang yun ang imong pag-asa nga ikaw maluwas, walay kaluwasan nga mahitabo sa mga Kristiyanos nga nagapaabot ug nagalaom, nag-asa nga mangko nila ang kaluwasan nga gituuhan ug giasahan ug ipaabot. Ato kining ihatod pag-usab aron nga masabtan gyud sa mga nagkinahanglan og kahayag sa kaalaman may tungod sa kaluwasan kay wala may lain kun nga naghatod niini kundili ang ato lang nga mga kaigsoonang tigpaminaw ang nagasulti niini nga matud pa nila wala kunoy lain nga ilang nadungog na sabtan nga ingon ani nga kung si Kristo lang ang pag-asa may tungod sa kaluwasan walay pag-asa. Ngano man nga wala may pag-asa gikan sa pagkamatay ni Kristo ug hangtod nining matakna wala pay nadungog nga adunay naluwas sa mga Kristiyanos. Wala pay nadungog nga adunay giluwas sa mga tumutuo nga Kristohanon nga mao ang ilang pag-asa nga si Kristo Hesus. Gikan ni adtong paglisan ni Kristo nga mo'y punuan sa pagtuo sa mga Kristiyanos wala pa'y usa nga gidungog nga naluwas. Hinuon minilyon-milyon na ang gidungog nga nangamatay pero wala pa'y usa ang gidungog nga naluwas. Sa usa sa paglaom sa mga Kristohanon nga sila kuno ang luwason bisan kinsa nga mga tinuuhan, grupo o denominasyon nga nag-asa sa kaluwasan nga gigunitan yun nila pag-ayo ang prinsipyo sa pagtuo
nga Kristohanon nga si Kristo Jesus lang wala nailain ang bugtong sa paglaom sa kaluwasan. Pero matud pa sa atong mga tigpaminaw, dinhi sa atong programa, nahimo kini nga nakapabalisa sa ilang kaugalingon ni adtong na nag-text nato atong labing semana. Ngano man kuno nga wala may pag-asa ang katawhan o ang usa ka tawo nga nagtuo o nagpaabot sa pasalig ni Kristo nga siya ang bugtong manluluwas. Ug sa ila kuno pagsubaybay sa tingog sa Bible commentary nga diin sa matag karon og unya ilang gi-idolize nga makaabot sa ilang lapit og ila gyud kining gisundan sa pagpaminaw. Ila kining nadungog nga lantad kaayo og timbre sa kasulatan sa sinultihan ni Kristo nga dili lang di ay si Kristo ang pag-asa nga ang katawhan nga nagpaabot maluwas. Kay kung atong tan-awon din sa Biblia, dili lang si Kristo ang pag-asa sa kaluwasan. Mao nga kung si Kristo lang ang pag-asa, walay kaluwasan ang katawhan. Kung diha ka lang, mao manggali nga si Kristo nagpasidaan di ay nga nag-ingon siya nga managbantay kamo, magmaalamon kamo, ug managtukaw kamo. Kay dili lang di ay nga siya. Kay kung nga siya lang ang pag-asa, ngano nga klaro kaayo man ang sulti sa Dios nga nag-ingon nga inikawala ni Kristo o ni Jesus nga maong Kristo ni adtong mga kapanahonan, ang Amahan magkapadala og lain nga manlalaban. So meaning nga lain, dili na si Kristo ug dili na si Jesus. Diba napakaliwanag din sa Juan kapitulo 14 bersikulo 16, 17 hangtod sa 18. Nga magpadala og lain. Sumini nga lain nga manlalaban, dili na si Kristo ug dili na si Jesus. Mo kini ang ato ang ayag nga klaro kayo og tin-aw. Unya kay moingon man sila nga wala na lain, sila ra ang nagbuot-buot ani. Unya si Kristo pagyud ang nagsulti nga dili lang siya ang pag-asa, kay siya mobiya man aning kalibutana, dili na siya aning kalibutana. Subot gipasabot nga dili na siya aning kalibutana, dili na siya mao ang manluluwas sa nanagtuo nga Kristo. Mabasa nato dinhi sa Juan kapitulo 17 bersikulo 11. So napakaklaro nga dili lang si Kristo ang pag-asa sa kaluwasan. Mo nga si Kristo nagsulti din sa Biblia sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 hangtod sa 8 nga ang magagamit sa ngalan ug magasunod ug magapasukad sa pagtuo nga Kristo o Hesus nagapay sa laag. So klaro kay sa maong sitas nga ang magbarog ug magalig-on diha sa pagtuo nga ang mangluluwas si Kristo nga ngalan ug si Hesus nga lawas, wala gyud ay kini pag-asa nga maluwas. Kay dili man ang Kristo ang maasahan nga mangluluwas lamang, kundili aduna may ipadala nga lain, labi na nga aduna siya'y mga kaubanan. Na kung ato kining tan-awon din sa Biblia, bisan na magabuhat ang tao og matarong, bisan na serious siya siyang kabuutan o pagsimba diha siyang pagtuo sa iyang gisunod sa iyang pagtuo, pakyas gihapon kining tanan di ay kung atong sundan nga numan ngayon ani. Tungod kay si Kristo ang nagsulti nga kung ipadama man nimo sa iyaha ang imong mga buhat nga maayo, dili kini maramdaman niya ano man. Kay dili man ikaw makakita ngadto kaniya, unya dili pud ikaw makaila ngadto kaniya, kay lain na lagi nga manlalaban ang ipadala. Labi na nga dili gyud sureball nga siya ang imong makaplagan nganuman, kay sa iyagong pagbalik mahisama man siya sa usa ka kawatan. Kining mahisama sa usa ka kawatan, usa ka panig-ingnan ang iyang gigamit nga sumbingay, tungod kay lisod na nimo siyang ilhon. Dili na parehas ni adtong
imong nakita sa unang ning labay nga panahon. Mao kini ang buti pasabot nga may sama siya sa usa ka kawatan. Mo kung ikaw magabuhat og matarong nga ipadamag yun ngadto ni Kristo, lisod kaayo kini nimong mahimo bilang ikaw tumutuo sa ngalan nga Kristo o Kristohanon diha sa daghang denominasyon. Kaya unsaon pagkaluwa sa tao sa kaluwasan nga iyang giasam-asam nga dili man niya masyur nga ipadama ngadto kang Kristo. Kaya kung atong tan-awon din sa Biblia, ang iyang pagkamatay katod pa niya mao ang pagtubos o paglukat sa sala sa katawan, ingon nga giluwas na ang katawan nga tumutuo kang Kristo Hesus ni adtong mga adlaw. Pero niining mga panahon na kay lain naman nga manlalaban ang ipadala, dili na si Kristo Hesus ang pag-asa. Kung ato ning tutukan ang iyang sinultihan din sa Biblia. Dinhi sa Mateo kapitulo 20 versikulo 28 ning ingon siya nga ning anhi siya sa kalibutan sa pag-alagad sa iyang mga katawhan, sa mga karnero sa Dios. Dili siya ang alagaran. Ug ang pagpakamatay niya alang sa mga karnero isip o bilang o maoy katarungan nga lukat sa daghan nga mga nakasala. Dili sa tanan kundi sa daghan lang nga mga nakasala. Kadtong katawhan nga daghan nga nakasala nga katawhan sa Dios, mao toy girepresentahan niya sa paglukat sa iyahang kamatayon para mawala na ang sala sa katawhan nga mao hinungdan siyang paganhi. Mao kadto ang paglukat ug pagtubos sa sala. Og dinhi sa Juan kapitulo 17 bersikulo 11, pagkahumanan niya og pagpakamatay og sa pagpatay kaniya sa katawhan nga dili nagtuo ngadto kaniya ni adtong panahon na, ningingon siya nga amahan ko, dili nako dinhi niining kalibutana, muanha na ako diha kanimo. So meaning nga dili na siya dinhi, mao nga hinungdan dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 16-17. Nag-ingon siya nga ang amahan nga nagpadala niya, inikawala niya, magapadala pa og lain nga manlalaban, inikawala na niya. So lain nga manlalaban, dili na si Jesus, dili na si Kristo. Mga dinhi sa Mateo kapitulo 24 versikulo 4 hangtod sa 8, nag-ingon siya ga, ingon ana ang mahitabo inigabot niya, magakagubat, magagutom, walay pagsinabtanay, o daghan na kayo ang manggawas nga magpatuo nga si Kristo na nila. Ug ang ilang Dios si Kristo ug si Jesus lang, wala nilain. Tud pa ni Kristo sa iyang sulti, manungha ka na gikinahanglan jud na nga mahitabo. Pero magbantay kamo kay magapahisalaag lang kana kaninyo kay sa iyang pagbalik dili Kristo ang ngalan ug dili Jesus ang lawas. Mo ni ang bantayan. Mao kani nga mahisama na siya sa usa kakawatan. Ug kung kita magbuhat jud ngadto kaniya, malisod siya kaayo ilhon kung wala kay malumo nga kasing-kasing sa pagpaubos sa garbo kay kasagaran maging sa tao. Nga taas o garbo sa kung naa sa prinsipyo sa pagpasabot sa doktrina nga mao ilang prinsipyo. Pero kung atong tanawon din sa Biblia sa 1 Juan kapitulo 4 versikulo 1, 2 hangtod sa 3, nagpasidaan si Kristo aron dili mo mapahisalaag, aron dili mo matipas. Kung adunay gidungog nga nanudlo sa kaluwasan mahitungod sa pamaaging espirituhanon nga pagtulunan, tilawin ninyo ang daghang nanudlo o gidungog hangtod inyong mahibaluan ang tibuok nga kamatuoran. Apan ang tanan dili niya gitugot nga patuohan, ipasusi lang. Kay kung aduna kunoy magaingon nga si Kristo mubalik nga magsakay sa panganod ug dili ipakatao pag-usab, kung maunay pinulungan sa mga nanagtudlo, mao kana ang mga antikristo. So daghan baya karon nag-ingon nga si Kristo magsakay yung panganod kay dili kuno igaanak pag-usab. So sa sulti ni Kristo sa buong talata o sitas, nagpahayag siya nga mao kuno kana ang klase sa mga antikristo. So kung ato kini susihon pag-ayo dinhi, napakaklaro ang 28,383 naman karon ka mga denominasyon sa relihiyon nga Kristiyano. 28,383 na kadenominasyon ang relihiyon nga Kristiyano sa tibuok nga kalibutan.
Kung ato kining malinaw, kanang kadaghanon sa denominasyon, grupo-grupo sa relihiyon nga Kristiyano, puro Kristo Jesus lang gyud ang gipatuo ug wala nilain. Nga nagpasidaan naman si Kristo nga nagapahisalaag lamang kana. Unsaon man nimo pagkaluwas kung kaluwasan ang imong gipangita nga nagapahisalaag man lamang di ay kana. Unsa may buhaton sa tao? Matud pa dinhi sa adlaw sa paghukom, inigabot sa anak sa tao, inigbalik na niya, adlaw man sa paghukom. Kung atong tanahon dinhi sa Biblia, nganong walay kaluwasan ang tao kung si Kristo lang ang giasahan. Walay kaluwasan ang tao kung si Kristo lang ang pag-asa nila nga mao'y ilang mangluluwas. Wala gyud kaluwasan ug walay pag-asa. Mo kini ang uluhan ug pamagat sa ato ang tapikon ining matakna. Kung si Kristo lang ang imong pag-asa nga ikaw maluwas, wala gyud kaluwasan ang tao o ang katawhan nga nag-asa kaniya. Diba? Kaya kung atong tan-ahon ka ng 28,383 na karon ka denominasyon, kinsa may luwason ana ni Kristo, inigbalik niya. Nga piti man naghana nagatang niya. Posible siguro nga dili na siya diha magpakita kay gubot kaayo ang mahitabo. Samantalang nag-ingon siya pagbantay kay ang pagbalik sa anak diha sa tao may sama sa usa ka kawatan. Mo kini ang bantayanan. Kay kung atong tan-ahon din inigabot man gud niya, magabuhat siya og usa ka grupo o usa ka organisasyon. Matod pa din sa Biblia. Sa Pidadayag kapitulo 5 bersikulo 10 nga himuon sila nga usa ka gikarian ug ang hari niya na kadto ng tawo nga gigamit sa espiritus kamatuoran. Ug inigabot niya na matod pa niya nga i-arrange ang tao. Katong tao nga nagtuo kutob lang sa ngabil nga dili gyud sinseros kasing-kasing ilain to siya. Unya katong mga buotan, mga sinsero, ilain pod to siya. Niya nang adlaw sa iyang pagabot. Yung mangutana ta karon sa tanan denominasyon, naana ba si Kristo? Wala pa kuno. So wala pa sila ma-arrange. Gubot pa kayo sila. Unya ang ilang iasahan si Kristo ra bagyod. Unya wala gyud kaluwasan kun kana lang nga pag-asa musugot man ang kalibutan og dili. Wala gyud pag-asa. Ngano man. Kaysa diha nga na-organize na siya. Nag-ingon din sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 23 hangtod sa 40 ug 41. Ug ang mga karnero iyang pinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Sumao na ni ang paglain, wala og tuo. Ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, sunda ug angkuna sudla ug panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. But gipasabot nga ang dapit sa tuo ang gihisgutan niini nga dugay na kaayong giandam alang kanila sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kung ato kining pinupinuhon maayo sa paghalungkat, dako kayo kini nga katarungan nganuman kay sukad gud sa pagtukod sa kalibutan giandaman na kining mga tawhana. Mao pay pagtukod sa kalibutan wala pay tao nya kinsa may giandaman ani. So but ipasabot ani nga ang mga tao karon di ay nga nag-asa sa kaluwasan nga wala kaila sa ilang kaugalingon kinsa sila kaniadto og karon. Wala gyud kini sila pag-asang maluwas. Nganuman nga ingon ani, wa man sila kailakin sa sila bang gitagan-an o sila ba ang mahiadto sa impierno. Lawom kini og aduna kini duha ka katarungan nga mahimo nga mo drive nga ang imong kaluluwa nga nilalang sa Dios nga nagkatawan tao sa pagkakaron o kanang imong espiritu. Mao kana ang gikasundo sa Dios kaniadto nga gitagan-an sa gingharian kun mulampos kamo sa inyong misyon bilang pagpakatao dinhi sa kalibutan. Mga kadtong pag-ingon sa Dios nga lakaw kamo sa kalibutan aron pagdaghan, dili kadto physical body ang gisgutan, kundili kini sila
nga mga kaluluwa o mga espirituhanon nga sa ilang kalibutan nga maupay pagbuhat aning atong planeta o kalibutan nga gipaanhi sila apan kay kalibutan man kini sa tao. Nagpasabot nga magkatawan tao kini sila. Apan kay wala man sila masayod nga sila di ay nga nagkatawan tao. Nalimot sila tungod sa kadugay ng panahon sa pagikan nila sa kalibutan sa Dios. Mao ang langit nga gisgutan. Dinhi sila nakapangutana nga ngano nga kami man ang makasunod anang ang gingharian. Nganong kami man ang makasulod diha. Ang tubag sa Dios kay gigutom gud ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo ako nga gipainom. Ug nagdumuluong ako ug gihinangop ninyo ako sa pagpasaka kanako. Hubo ako ug inyo ako nga gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo ako nga giduaw ug nabilanggo ako ug miadto kamo kanako. Matud pa sa uban, ang Dios kuno dili masakit. Ang Dios dili gutomon. Ang Dios dili makasala. Unya anong nabilanggo man ni siya. No? Sa ato pa, ang tanan hiyas di ay sa tao. Gibuhat sa Dios ang tao. Gihulma sama gayud kaniya. Kaya ang tanan nga maramdaman sa tao, maramdaman sa Dios. Kanang kagutom, maramdaman man na sa tao. Once ang Dios naasalawa sa tao, maramdaman gini ang kagutom. Once ang tao pasakit, ang Dios naa sa tao, maramdaman jud sa Dios ang sakit. Once ang Dios naasalawa sa tao, once ang tao yang gigamit, nakasupak sa balaod sa yuta, mabilanggo gid siya. Diba? So, moingon sa daga nganong mabilanggo man nga Dios man na. Mo kini ang kakulang sa kaalaman nato sa gisulti ni Kristo nga matud pa niya. Nga akaron nagasulti pa ako og mga sumbingay apan moabot ang panahon ako dili na magasulti kanyo pinaagig sumbingay kundi sa yano nagayud nga sinultihan. Iya man ang gisulti nato di sa Biblia nga atong mabasa. So, kung ato kining tanawon nga mga sitas, napakaklaro di ay kayo nga dili sigurado nga ang nag-asa nga luwason sila sa ilang mangluluwas nga mao si Kristo. Dili granted o sigurado nga maluwas sila. Ngano man ngayon ani, wala man sila kaila sa ilang kaugalingon kung kinsa sila kaniadto og hangtod pagkakaron. Adunay sinultihan si Kristo sa daghang mga gipanghisgutan dinhi niya sa Biblia nga ilha ang imong kaugalingon kinsa ka kaniadto og pagkakaron kung nakaila ka kung kinsa ko. Napakabugat ka na ng mga pangutana sa mga sinultihan ni Kristo. So, mo kini ang mahitabo nga sila wala sila kasabot. Gikwintahan sila sa Dios nga ingon ana, sa gigutom ako, gutomon di ang Dios pod. Gipakaon ninyo ako. Giuhaw ako, hubo ako, nabilanggo ako, nagmasikiton ako, nagdumuluong ako kanang langyaw ning adto sa lugar nga dili iya. Inyo akong gihinangop sa pagpasaka. Kanang tanan inyong nahimo, kaya ang Dios nagkwinta sa ganti alang kanila. Sila ang nakaangkon sa gingharian, kay ang ilang kasing-kasing sa pagbati. Tim Usman, sukad sa sinugdanan silang pagikan, mao nga, ang ganti sa Dios nila silang sakripisyo, sila ang nakadawat sa gingharian. Ang gingharian buti pasabot, kanang kalipay nga walay katapusan, wala na'y kasakit, kagulanan, tanan nga mga langit nun nga hiyas sa Dios nga kinabuhi, ilang nakamtan. Mao kini ang lisod. Kaya dili granted nga dawaton lang si Kristo isulod sa kasing-kasing luwas na. Sa unsa man pamahagya ni nga dawaton lang si Kristo isulod sa kasing-kasing luwas na. Nakabuhat ka ba di ay sa pagpakaon ni Kristo nga gigutom? Nakabuhat ka di ay sa gigutom siya? Nakaadto ka ba nga, nakakita ka bang nabilanggo siya? Kinahanglan man nga naa kay matud pa ni Kristo unsay nakasulat na ana, mahitabo yun na. Pero kung wala ka magbantay ni Kristo sa iyang pagbalik, mahitabo na sa iyang kinabuhi. Alisod ka ina nimong tuuhan, muaway gyud ka, muinsister gyud ka, musupak gyud ka, magpabintular sad ka sa imong kaisog sa kahibalo nga wala mo tunong. Diba? Ug kaniya mitubag ang mga matarong nga na nag-ingon, Ginoo, kanus aba kami makakita kanimo nga gigutom. Nagpasabot nga nabuhat na gud ni nila nganong wa man siya kaila sa gibuhatan nila. Kay ingon man si Kristo nga
Sa gigutom ako, inyo akong gipakaon. Giuhaw, nabilanggo, nagmasakito, nagdumuluong. Nabuhat ninyo kini kanako. Kaya ang mga matarong nga tao nga dili kwintador, dili isipan, dili insultador, dili payuhot sa mga chismis, pagdaot, pagbiay-biay. Mo magini ang mga batasan sa mga matarong. Og miingon nga kaniya mitubag ang mga matarong nga nagaingon, kanus aba kami makakita nga ikaw kami kanimo, nga ikaw gigutom ug amo ikaw nga gipakaon, ug giuhaw nga amo ikaw nga gipainom, ug kanus aba kami makakita kanimo nga nagdumuluong, ug amo ikaw gipasaka, o hubo ikaw ug amo ikaw gibistihan, ug kanus aba kami makakita nga kanimo nga nagmasakiton, o nabilanggo ug amo ikaw giduaw, ug kanila mitubag ang hari nga magaingon sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga maingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa mga labing gagmay niining akong mga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako. Ang tubag ni Kristo. Buot gipasabot kaniini nga mong talata. Dili lang kay si Kristo ang pag-asa sa kaluwasan. Kay niining puntuha sa sulting Kristo, wala man ang mga tao nga Dios do nakabuhat ngadto sa Dios. Unsa na sa kang Kristo nga sa iyang pagbalik may sama man siya sa usa ka kawatan. Unsaon nimo sa pag siguro nga ikaw nakabuhat ngadto kang Kristo nga dili man kaniya makaila kung taas ka og garbo sa imong pagkatao, nga sa imong pagtuo insakto na gyud ka ng imong nahibaluan sa pagbasa sa mga timbre sa kasulatan. Mao man gani nga nagingon si Kristo nga paghinigugmaay kamo sa matag usa kaninyo, pero di magini matuman sa tao tungod lagi sa garbo. Mga kung atong tan-awon kini dinhi sa Biblia, dili lang si Kristo ang pag-asa. Kaya ang sulti ni Kristo, kung magagamit ka sa pangalan nga Kristo ug magdoktrina ka nga si Jesus lang gyud wala nailain, pasidaan ni Kristo, pagbantay mo niya na, kinahanglan jud ka na nga mahitabo. Pero pagbantay mo, kay pagapahisalaagon lamang kamo ni ining mga tawana. Ato ba lang makita sa palibot, perting daghana sa palibot, oy, pagkakaroon. Wala na gyud kuno lain, si Kristo Jesus lang gyud kuno wala na lain, unya magsakay sa panganod. Yang anong kabulag-bulag man na sila, nga pareha raman na sila og Dios, Kristo Jesus raman. Unya si Kristo Jesus may nagsulti nga ang magagamit ni ana nagapahisalaag. Nagapahisalaag. Unya labi na nga niingon si Kristo nga ayaw gyud kamo pag-adto kung adunay dungogon nga ang Mesiyas o ang Kristo atua didto sa mga awaaw. O ania ka dinhi o anaa ka diha sa kwarto. Ayaw gayud kamo pag-adto. Gipasidaan ka na ni Kristo kaysa iyang panahon daghan po kayong nagpatuo-tuo. Mabitaw nga siya wala gituuhan kay naa pa may daghang nagpatuo po sa iya sa iyang kapanahonan. Apan unsa may katarungan ini nga tinaw. Ang tinaw ani nga katarungan nga ayaw kang mapag-adto, gipasidaan na ni Kristo tungod kay kulang pa kaayo ang katawhan og kahibalo. Pag-adto ninyo, nya hilig man ang mga iya sa negative nga mga karunungan, mga black magic o black nga kapangyarihan, black and white na mga kapangyarihan, hilig mo ana, amadani mo ni ana, kay dali man na makaakit sa tao. Kay si Kristo, dili man magpakita og daghan nga mga exhibition sa gahom o karunungan. Labi na gyud ni adtong mga tao nga matud pa ni Kristo, kaliwat sa mga maot, dili siya magpakita og ilhanan. Kay kining mga tao gud nga kaliwat sa mga hintil, hilig kaayo ni siya mangita og ilhanan. Pero si Kristo, pagbalik niya, mahisama man sa usa ka kawatan, wala ni siya ilhanan. Labi na sa giingon ni Kristo nga inigabot sa anak sa tao, dili kini pagaubanan sa mga tilimad-on og mga ilhanan. Naunsaon man nimo pagbuhat ngadto kaniya sa sirbol nga dito gini mo ipadama, kay para di nakamugasto ni atong mga gagmay nga iyang mga igsuon para sigurado gyud ang imong pagpaniguro nisangko sa pagkawalay siguro, paltos kaayong paniguro sa tao. Ingon ani ang mahitabo
Mo nga kung ato kinisabton makakigsunan, kung si Kristo lang ang pag-asa, kamaluwas ka. Kung aduna may 120% nga, kung aduna 120% nga di gyud na siya maluwas. Kay matud pa ni Kristo din wala man ka nakabuhat nako. Didto nimo ni gibuhat sa akong mga labing gagmay nga mga igsuon. Mahinungdan nga ikaw maadto ka sa akong tuo og didto kas kaluwasan sa kinabuhing dayon nga wala nay kasakitan. Wala ni budamha nga kana mo imong madawat kay ang Dios nagaandaman sa wala nimo gidahom. Pero maniguro ka imong gidahom nga diha gyud ka palpak na kay wa man ka nakatunong sa tinuod nga mga buhat nga ipadama ngadto sa imong gituohan. Mo kini nga ato kini gibalik kini nga topic. Sa daghan ato nga nagpaabot sa message nga anuman kuno pastor nga sa imo pa man programa namo na dungog nga nag-ingon nga kung si Kristo lang ang pag-asa sa kaluwasan, wala gyud kaluwasan kung si Kristo lang. Mao ni nga ilang gihangyo nga pwede ba pastor nga among paminawon pag-usab. Matud pa silang text. Nganong dili man nato pwede nga balikan kini nga kining mga klase sa tao ingon ani. Usa ni siya nga tinimrihan sa Dios nga nangitas ka matuoran. Pero ayaw lang sad mo sigig paminaw. Kaya magsigir mong paminaw, dili mo kaikya sa kapungot sa Dios. Kay matud pa din sa Biblia nga kung magsigir at paminaw, din sa Hebreohanon Kapitulo 2, versikulo 3, kung dili ka makaikyas sa mga sakuna, parusa, silot sa kapungot sa Dios, kung dili ka manumbaling sa imong nadungog. So imo ginang susihon. Ato naman ang gilantad ng atong mga numero, ato na ning gilantad ang lugar ng inyong adtuhan. Magsigir ang magpaminaw, inig-abot sa sakuna, sa parusa sa Dios. Magkagot inyong ngipon sa pagbasol. Ganong dili magyud mahatagan og pagtagad nga muadto aron magpakisusi. Kay dili baya din sa kahangina nato mahilantad tanan nga mga katarungan. Kay daghan kaayo og mga butang ang angay buhaton para nga mapreserbar ka ng imong kaugalingong kinabuhi ug lawas nga gipahulam sa Dios nimo dinhi aning kalibutana. Dili lang kay dawaton si Kristo, luwas ka na. Tan-awa din sa Biblia. Kung gidawat ba ni si Kristo, iluwas na sila. Ang pagkaluwas mahiadto sa gingharian. Ang pagkaluwas mahiadto sa Dios. Apan unsay giingon dinhi sa mga katawan nganong diha man mi sa imong tuo. Tungod kay ingon ang Dios nga sa gigutom ako o giuhaw ako o nabilanggo ako o nagdumuluong ako o sa wala ako'y sinina inyo akong gisininaan. Mao nga mahiadto kamo sa gingharian sa akong tuo tungod kay mao man kini ang gantihan sa akong amahan basta ang nakabuhat na ini. Og miingon sila nga kanus ama namo kana nabuhat nga wala man gyud kami nakahinumdom nga kanang imong gisulti Ginoo amo nang nabuhat diha kanimo. Tanawa wala gyud sila makabuhat ngadto kang Kristo. Wa gyud sila kabuhat. Unya kining naniguro karon nga magbuhat gyud ngadto kang Kristo. Sureball kana nga kini ganing nahiuna nga nakakita pa nilang Kristo sa una wala magani ni makabuhat. Unsa nakakaron nga di na gyud siya mobalik aning kalibutana. Ganing ingon siya amahan ko, dili na ko din hiniini nga kalibutan. Mo nga ang amahan magpadala na lang og lain nga manlalaban. Unya dili na buta mo tuo ni ining lain nga manlalaban kay si Kristo Jesus ra gyud ni samot pagkahisalaag. Diba? Mo nga niingon ang Ginoo nga matud pa niya. Maingon nga gibuhat ninyo kini nga mga buhatang akong gisulti kaninyo. Mo hinungdan nga mahiadto mo sa tuo sa gingharian nga giandam kaninyo. Maingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa mga labing gagmay niining akong mga igsuon. Matod pa niya, gibuhat usab ninyo kini kanako. Pero moingon nga mo direct yung kagbuhat ngadto sa Dios ngadto kang Kristo. Saan ko nimo pagbuhat? Labaw ka pa diya sa Dios kay mahi kailhan man nimo daan siya nga nag-ingon magani siya siyang pasidaan nga sa iyang pagbalik. Ang iyang katawhan ra ang makaila, tingog ra gyud ang hiilhan dili ang lawas, di ba? Ato ba nang mabasa din sa Juan Kapitulo 10 versikulo 27. Ang katawhan ra ang makaila ug ang ilhanan sa katawhan tingog ra dili lawas. Nan kay nagpamatikod man sila nga si Kristo Jesus ra gyud, wala nilain. Jesus niya lawas man to si Jesus. Niingon man din sa Juan 15
11 nga amahan dili na kuan ning kalibutana. Ang lawas nga Hesus namatay gilubong sa yuta, lata maginang lawas bisag unsa og total na. Nya katong sa sulod moadto sa amahan dili na siya aning kalibutana. Now saon man ni nato? Nga wala naman siya din kaya ang amahan magapadala og lain nga manlalaban. O lain na dili na si Kristo, dili na si Hesus, pero manlalaban gihapon siya nga gipadala sa amahan. Diba? Unya adto rin ka magabuhat ni adtong imong prinsipyo sa pagtuo nga si Kristo Hesus lang perting pagkasangata sa pagkahisalaag. Diba? So wala gyud pag-asa nga maluwas. Napakaklaro. Adto ang imong mga buhat didto man ay ipatama sa labing gagmay, dili lang kay sa gagmay kundi ni adtong labing gagmay pagyud niya nga mga igsuon. Ang pangutana niini mga igsuon tigpaminaw, unsaon ninyo sa pagbuhat niini ug unsaon nato sa pagbuhat niini. Wa gani ta kaila sa iya ni si Kristo nga siya ang kamagulangan ang buot gipasabot ani. Unsa na sa gagmay niyang mga igsuon. Si Kristo dako man to. Unya pinakagamay man ning igsuon niya didto man ta magabuhat. Kung nakabuhat ta ngadto pinakagagmay niyang igsuon, mahilangit man ta kay gibuhat man nato ngadto kaniya. Ang buot gipasabot niini nga kung ato ning sabton nga dili ta makabuhat nga diretso niya kung sa atong pagtuo nga sigurista ta. Ang pangutana din karon, kinsa ba karon sa katawhan nga nagtuo kang Kristo nga nakaila sa labing gagmay niyang mga igsuon kay adto man ang buhat maperpek mo may hinungdan nga maluwas ug malangit siya sa gingharian. Mao kini ang pangutana. Wala man ni Kristo din nga ang inyong buhat diretso magunako mo nang malangit mo. Ang sulti din ni Kristo nga maingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa mga labing gagmay ni ining akong mga igsuon. Niining panahon na karon kay ang ilhanan pag-ani ni Kristo magakagubot magakaguliyang man ang kalibutan, gutom, krisis, sakit, gira, linog. Walay pagsinabtanay, naa na siya. Niya naman ning panghitabo, wala pa di ay siya. Niya sige lagyapog ingon atong makaigsunan nga wala pagyapon si Kristo nga ang ilahanan naa naman kung mahitabo na naa na siya. Niingon si Kristo siya ay mutukod sa iyang organisasyon, iyang denominasyon, pagabot niya. Unya nga nung natukod man na sila, nga daghan kaayo, nga wala pa man si Kristo. Mao kini ang napakaliwanag nga makaguba sa kamada sa pagtuo sa tao. Nga ang gusto magud sa tao nga si Kristo gyud ang panhion ug didto gyud sila magbuhat og mga matarong buhat diretso kang Kristo. Dili man di ay diretso kang Kristo, labi na nga si Kristo dili na din hiniining kalibutana. Napakaliwanag ang atong mga sitas makaigsuonan og talata nga atong gisgutan. May sama ra ni sa panahon sa dato ug pobre sa panahon ni Kristo nga iyang gisgutan. Nga sila saro sa kapobre, naglubog lang sa lubnganan sa iro sa gawa sa balay sa dato. Nga nagakaon lang sa mga mumo nga sinili gikan nahulog sa lamisa. Ug sa diyang namatay ang pobreng tao, ug namatay usab ang dato. Ang pobre nga si Lazaro ang ngalan, gisabak sa Dios nga nagdalas ngalan nga Abraham sumala din sa Biblia. Ug ang dato nga namatay nahiadto sa impierno, naglangoy sa walay makatabang kaniyang kalisdanan sa kalayo. Ug sa nakita sa dato nga naglangoy didto sa kalayo, iyang nakita ang iyang gituohan nga amahan si Abraham nga tuwa sa distansya usab. Iya kining gitawag nga amahan kong Abraham. Sugua si Lazaro nga ipatuslob ang iyang tudlo sa tubig ug ipatulo man lamang sa akong dila. Kay tungod sa kapait sa akong kahimtang diri nga ni Asyas kalayo naglangoy-langoy. Iyon ang punishment sa tao nga sobra kadato ug nagpasipala sa mga pobre. Ug miingon si Abraham nga dili kami makatabang diha, labot pa adunay dako kayong bungaw nga nakaulang gikan kanimo ug kanamo, nga walay si bisan kidsang makatabok o makatabang diha kanimo. Amahan kong Abraham, sugua si Lazaro nga paadtuhi ang lima nako kaigsuon nga tuwa sa balay sa akong amahan. Kay tingali unyag mahisama sila kanako dinhi sa akong nahimutangan. Niingon pagyud si Abraham nga tuwa na si Moses ako nang gisugo. Matud pa dinhi sa maong sitas nga atong gibasa. Og ang dato miingon pagyud kadili amahan kong Abraham, sila Lazaro gayud ang sugoon didto.
aron sila mutuo. Matud pa ni Kristo, bisan kinsa pay magpahibalo kanila. Kung dili sila mutuo kang Moses, bisan kun ang patay pa mo'y suguon gikan diri, dili gud sila mutuo. Pero kung mutuo silang Moses, may kaluwasan. Mao kini ang giingon din ni Kristo nga dili na siya niining kalibutana. Inigbalik niya, may sama siya sa usa ka kawatan, kaya panagbantay kamo, kay ang ipadala sa amahan lain nga manlalaban ang espiritu sa kamatuoran. Na dili gyud ta mutuo kay si Kristo Jesus ra gyud, wala na tay mahimo ani makaigsuonan. Kay matud pa din og dili kamo mutuo kang Moses, bisag aduna pay patay nga mobalik, dili gyud kamo mutuo gyapon. Kay mao man ay inyong kaliwatan sa inyong mga kaginikanan. So yun ani magigsuonan. Bisan niya na ang tingog sa Bible commentary, sige lang mag-text, sige lang paminaw, kung hindi mo makikita. Matud pa ni Kristo nga nahadlok siguro kini sila nga masaysayan sa ilang sala, unya makabalik sa pagkamatarong, nya makabalik sila din sa ato ang mga sakripisyo, mo ni nga mahadlok sila. So usa ni sa mga katarungan nga diin nga atong gibasihan sa mga panultiho ni Kristo. Ngayon ani ang tinuod. Mo nga kung atong handumon ang kamatuoran, kung kaluwasan ang isgutan, maniid-tiid ta, magpaminaw-paminaw ta, kay ang ilahanan gud niya naman. Mo nga kung kita gyud lig-on sa atong prinsipyo nga gawas ni Kristo Jesus wala na ilain, mo gini prinsipyo nato, mo gini atong gibarugan nga lig-on, no? Ngano man lagi ang kaliwat anang mga klaseng tao ni adtong naa si Jesus pa ang Kristo, nga dili man sila mutuo, unya diha naman sila nintuo nga namatay na si Kristo. Buot pasabot nga kauban na sa mga panatiko ug ulog-ulog nga mga sugilanon, di ba? Klaro kayo. Mo mangani atong tanawon di sa Biblia, metod pa ni Kristo nga kun kana man ang inyong pagtuo, langay sa laag na kamo. Kun kana man. Kung atong basahon din sa Biblia sa Lucas kapitulo 14 bersikulo 33, nag-ingon si Kristo nga kung dili ka mobiya diha sa imong prinsipyo, sa imong doktrina, sa imong tinuohan o baruganan, dili ka maluwas. Unsa may buti pasabot niini? Nga kung magpabilin yung ka diha, dili ka maluwas. Kaya ang pagbalik gud ni Kristo, dili Kristo ang ngalan o dili si Jesus ang lawas. Magkatawan tao siya, kay espiritu man siya sa kamatuoran. Dili siya dihan ang tinukod o organize na daan nga ang tao ang na-organize. Kung dili siya ang mutukod, himuon niya gingharian og iya silang tudluan may tungod sa buhat sa kaluwasan ni anang panahon na dili mo gamit ni adtong una nga mga pagtudlo nga maluwa sila nga isulod lang sa kasing-kasing. Mao kini ang mga buta nga nakatabon kanunay sa mga huna-huna sa tao og kasing-kasing nga dili sila nahayagan sa tingog sa kamatuoran, kay sila ra magoy magbasa-basa, wala manggudiha ang espiritu sa kamatuoran. Samantala nga adunay sinultihan si Kristo nga nag-ingon nga walay si kinsa nga makasabot sa kasulatan bisan pagtaas siyag pinag-aralan. Gawas sa tao nga gisudlan sa espiritu sa kamatuoran, kay ang espiritu sa kamatuoran mao man ang ipadala sa amahan, dili man katong dagkog pinag-aralan. Kay ang kaalaman sa tao ning kalibutan bisag unsa pay kurso imong natapos, matud ba sa Dios, kabuangan lamang kana sa Dios. Diba? Napakaliwanag unya kun ato kining tan-awon. Kung dili ka mobiya, di ka mangita sa uban nga bag-ong mga nadungog basin naa diha-dihay, no? Pabilin lay ka diha. Kay nag-asa ka ang mga luluwa si Kristo Jesus gyud, gawas niya wala na lain. Matud pa ni Kristo din dili ka maluwas. Kay ang nakabuhat raman sa maayong buhat ngadto sa iyang isig katao nga ang sulod ni ana usa sa igsuon sa espiritual nga kinabuhi ni Kristo nga mga gagmay kategori nga nagkatawan tao niining kalibutana. Nanunsaon man nimo sa pagbuhat niya nagsigurista ka. Ngayon ka dili ko di ko muhatag ana, di ko pakaon, di ko pabisti ana, di ko painom. Kahugaw ra ng tawana. Hugaw tuod ang gawas pero wala man siya makaila sa sulod. Igsuon dito sa espirituhanong kinabuhi ni Kristo. Labing gagmay gud. Ang pangutana ni kung nakailasad, wa gani kaila sa dako, sa gamay na hinuon. Asa may unang makita di ba kanang dako
Niya si Kristo di gani sila kaila nga dugay ra di ang niya din nagsuroy-suroy kay ang ilhanan nahitabo na. Unsa naka sa labing gagmay. So kini ang pinakalisod nga i-drive diya sa mga nagtuo nga maluwas kuno sila. Pinaagis pagbuhat og matarong adto ni Kristo, magbuhat lang kuno sila matarong luwas na. Kinsa man po nag-conclude anang matarong ng inyong gipangbuhat nga wala man mo kaila sa gisugo sa Dios nga mao ang Kristo sa bagong kapanahonan. Unya bisan panaan na siya inyong nailhan dili pa surebol nga siya ang imong buhatan para maluwas ka sa maayo nimong buhat. Kay kadto mang nagabuhat sa labing gagmay sa iyang mga igsuon. Ang pangutana dinig wala ka kaila. Napakadimalas naman kayo sa maong tao kung wala siya kaila. Ingon ini, mo nga kun ato ning tawhan-awon dinhi sa libro sa mga Hebreo kapitulo 13 bersikulo 2. Nag-ingon dinhi nga ayaw gayud ninyo kalimti ang pag-abi-abi kanunay og tao. Gimatgon gani siya, gipahinumdum ayaw gayud ka mo kalimot sa pag-abi-abi og tao. Kay wala kamo nahibalo nga nakabi-abi na di ay kamo og manulunda. Tanawa. Kung atubot pasabot ani, kini nga sitas, kini nga termino, bot pasabot nga ayaw gayud kamo kalimot sa pag-abi-abi og isig ka tao. Kay wala ka nakahibalo nga nakaabi-abi na di ay ka og mga manulunda. Ang bot pasabot kining manulunda anghel kini sa laing termino unya espiritu kini sa laing termino nga magkatawan tao. Ang but pasabot ani immunity ang but pasabot kanang kasanayan. Kung nahasa ka sa pagtakwil og tao tungod sa imong garbo, nahanas ka, naanad ka nga ang imo gyud nga abi-abihon katurang kaila nimo nga magyatagon pud nimo dili ka mo abi-abi ato bisag kaila nya dalo pud imo pun daluan pareha na mo. So buti pasabot ani nga wala kay gipili sa pag-abi-abi og isig ka tao. Amot gipasabot nga wala ka kahibalo nga kadtod ang mga gagmay kaigsuonan sa Dios nga mga espirituhanon o kaigsuonan ni Kristo. Nagkatawan tao usab ni adtong mga gagmay nga kategori o larangan sa katawhan. Unya kung nahitungnan ka na sa imong pagsalikway, nakasalikway kag manulunda. Nan kun nakasalikway kag manulunda, nakasalikway kag espiritu. Kay kining manulunda espiritu man ni. Nan giingon din ni sa Biblia nga mas mapasaylo pa ang tao kung makasala sa anak nga nasa tao kaysa makasala ka sa espiritu. Dili na gyud ka mapasaylo gikan ni anang taknaa sa imong pagkasala hangtod sa umalabot pa nga mga kapanahunan. Mo kini ang gisulti ni Kristo. So kung ingon man niini ang mahitabo, nagpasabot nga ang tao di ay kung hukom ang isgutan, dugay ra di ang gihukman. Ang pagtapos na lang sa kalibutan sa kapungot sa Dios. Wala na ipakialam ang Dios sa katawhan bisag unsa pa ng pagtuo nimo di ay. Diba? Parehargot sa politiko atong tagag-ehemplo. Ang politiko kanbas gyud siya. Tanan sulok nga mga hilit nga mga dapit tuas siya. Nagkampanya sa iyang mga paghatod sa iyang diskurso pasalig nga adunay siya buhatong proyekto kung siya lang mudaog. Pero sa diha na nga mudaog, nagtago na siya. Diba? Ingon na ang mahitabo. Di na siya hiilhan. So dili layo sa ingon niini nga ang Dios kung nasuko nakasala ang tao gawa siya masayod nga kato di iyang gisalikway mao di kadto ang usa sa gagmay nga mga igsuon sa gipasidaan sa Dios. Nasuko ang Dios. Mao na pag-abot sa kapungot sa Dios. Bisan pag Dios nun kang nagtuo kaniya, way pakialam ang Dios. Ug unsa ka diha? Nagtuo ba kanako? Ug sa politiko pa, nagbutar ba kanako? Wa ko'y pakialam nimo. No, ako'y pakialam na butar kanako kay sa panahon nga kampanya ako sa imo, wala ka maminaw niya karon pabutar-butar kanako kay nakay 50 pesos nga gihatag ko kanimo. Wala na ko'y pakialam nimo. Mao gihapon sa Dios makaigsuonan. Ang tanan kampanya sa Dios puro gyud sa kamatarong pero mo supak man gyud ang katawhan. Mo nga inigabot sa katapusan nga mga adlaw sa paghukom sa Dios. Kining mga gahig alimbatakan, gahig makasing-kasing. Mo nigiingon sa Dios dinhi sa Jeremias kapitulo 25 bersikulo 33-34 nga ang kalibutan mapuno sa mga patay
sa kapungot sa suko sa Dios. Linog, gubat, sakit, gutom, gira, mapatay ang tibuok kalibutan. Og ang panapos niya na kanang linog nga wala nay mohilak, wala nay molubong, wala nay mohipos. Kinsa may molubong nga hurot mo sila kamatay, kinsa may mohilak nga hurot mo sila kamatay. Pero kadtong naa sa tuo, diretso gyud sa kinabuhi nga dayon ang giandaman sa Dios. Mo kun ato kini ipadayon, padayon nato ngani sa 41, Mateo kapitulo 25 bersikulo 41. Unya ang hari magaingon kanila, diha sa iyang wala, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo nga sa akong amahan ngadto sa kalayong walay pagkapalong, o sa kalayo nga walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa. So kining dapit sa wala yawa dahil gisumbingay sa mga kanding, mga kaigsuonan tigpaminaw. Og sa iyang mga manulunda, ang linaw nga kalayo nga walay pagkapalong, walay pagkatapos gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manulunda kanang iyang kampon, no? Og nangutan sila, nganong ingon animan Ginoo? Ang tubag sa Ginoo, kay ako gigutom og wala ninyo ako pakana, ako giuhaw og wala ninyo ako paimna, ako nagdumuluong ug wala ninyo ako pasaka, ako hubo ug wala ninyo ako sininae o wala pabistehe, ako nagmasakiton og nabilanggo ug wala ako ninyo duawa. Nanumbat na po din ang mga tao og matud pa diya, kalos aba na nahitabo, matud pa og motubag ang hari ngadto kanila, nagaingon nga kanos aba na nahitabo, kada ingon ana nga wala may nagbuhat. Matud pa ni Kristo nga wala ninyo gibuhat kini sa mga labing gagmay sa akong mga igsuon mo nga diha kamo. Matud pa niya. Og kanila mitubag siya nga magaingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga maingon nga wala ninyo kini buhata ngadto sa usa sa mga labing gagmay niini, wala usab ninyo kini buhata kanako. Og sila mamahawa paingon ngadto sa silot nga dayon. So wala gini katapusan nga silot, dayon gud. Apan ang mga matarong nimpahawa usab ngadto sa kinabuhi nga dayon. Wala na usab kini kamatayon kay dayon man. Nagpasabot nga kini mahitabo man sa katapusang adlaw sa kalibutan, sa paghukom sa Dios niini kay hapit naman mahitabo. Wa may laing nagsangyaw dining hapit na kay matud pa nila. Magsangyaw kuno kanang hapit na makakahadlok daw. So ang ilang isangyaw kanang dili makakahadlok. Di nganong dili man makahadlok? Nga sa katapusan nga panahon sa kalibutan, ang hukom sa Dios nga patyon ang tanan katawhan, magbilin lang og gamay similihon sa bukid sa Sion, makakahadlok man yun kay patyon gud ka. Katapusang kahadlukan makaigsunan tigpaminaw kana yung kamatayon. Pero kanang sumbagon ka, kulatahon ka, dili man na kahadlukan. Kay kabalo mo sa kamangulata, kabalo ko manumbag kung hilig man kaniana nga mga buhat, kay naagog kay kamot, di ba? Pero kining kamatayon, perti gining hadlukan nimo. Kadlukan yun ni kamatayon kay kinsa bay tao nga gustong mamatay, diba? Kadlukan yun ni siya ang kamatayon. Pero giplano man ni sa Dios nga sa katapusang mga adlaw uyugo niya pag-ayo ang kalibutan nga maoy kamatyan sa daghang katawhan sa kalibutan, mao nga mapuno ang kalibutan sa mga pinatay ni Hiyuba nga Dios niya ng mga adlaw. Sumo kini nga atong ipahibalo dinhi nga kung si Kristo man lang ang pag-asa para ka maluwas, dili ka maluwas. Kay kinahanglan man nga makabuhat ka ngadto siyang makaigsuonan. Ang pangutana karon kung nakaila ka. Kung nagtuo ka nga wala pa si Kristo karon niining kalibutan na mahibalik. So nagtuo sad ka nga wala pang yang mga igsuon. Di ba? So magpanon-panon pud ni sila. Mura pud ni siya og mga sistema sa kung atong tanahon, mga kaigsuonan tigpaminaw. Sabay-sabay po din sila. Nganong sabay-sabay? Ato mabasa din sa Mateo kapitulo 25 versikulo 31 hantod sa 32.
og inigabot sa anak diha sa tao, diha sa iyang himaya og sa tanang mga manulunda uban kaniya. Siya mulingkod uban sa iyang mga manulunda, sa ato pa sabay-sabay yun ni sila. Inigabot sa anak, Dios nga anak, espiritu na sa kamatuoran. Uban ang iyang mga manulunda, mga anghel na og espiritu, kauban niya. So ini katawan tao sa anak sa Dios. Kay ang anak sa Dios, ang Dios espiritu man, ang anak sa Dios espiritu na siya. Kay giingon man dinhi sa Biblia nga ang gianak sa tao, tao lang. Ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Diba? Napakaliwanag. So kining anak nga gisgutan nga magkatawan tao, espiritu ni. Ug aduna ni siya kaubanan nga mga gagmay ug kategori sa ilang kagamahanan sa espirituhanong pamaagi. Kining mga manulunda mo kini ang iyang mga labing gagmay nga mga igsuon nga magkatawan tao usab kini. So kung asa sad gani ang anak magpakatao, tuwa sad ning mga gagmay mga igsuon. Nan kun wala kining anak sa tao karon diha sa inyo kay nagtuo mong wala pa moabot. Wala sad ning mga gagmay. Nan unsaon ninyo pagkaluwas nga dili man dito sa dako kamo nga anak sa Dios pagabuhat ug matarong adto man sa labing gagmay. Nan unsaon ninyo pagkabuhat ug matarong na ang dako nga anak gisgutan nga moabot. Wala man diha ninyo, wala po diha ang mga gagmay. Labi na nga moingon kamo karon nga wala pa gyud moabot ang Kristo. Nagpasidaan si Kristo nga inig kay tabo sa mga gira, sa duol ninyo sa layo ninyo, sa mga gutom, sa mga krisis, sa mga kasakitan, sa mga dilubyo, mga katalagman, ug nagkakalain-lain nga mga linog sa lain-laing dapit sa kalibutan. Ilhanan ka na nga na ang anak. Kauban ang mga manulunda, ang mga gagmay niya nga mga igsuon. Diba ilhanan? Unya kay naa naman ang ilhanan. Unya moingon gihapon kamo nga wala pa si Kristo. Nga nagpasidaan man siya nga ang nagagamit sa ngalan nga Kristo o Hesus nagapahisalaag. Superti ninyong pagkaisalaaga kung mauni. Documented man, dili man pwedeng ereso nato. Perti ninyong isalaaga. Unya moingon mo nga si Kristo isulod sa kasing-kasing. Unsa may inyong isulod sa kasing-kasing nga niingon man si Kristo, amahan ko dili na ko niining kalibutana. Kinsa man ang Kristo nga inyong isulod. Di gihapon ani tunong kay sa dinhi pa si Kristo wala man to gisulod sa kasing-kasing. So pertig yung pagkaisalaaga makaigsunan tigpaminaw. Mo nga ato kining gi-reveal ngadto sa ato ang mga nag-text atong una atong program. Nga karon pa kuno sila nakadungog sa daghanang mga parisiyo o mga pastores nga ilang nadungog nga nagapahayag may tungod sa Bible nga katarungan. Karon pa kuno sila nakadungog sa tingog sa Bible commentary nga wala di ay kaluwasan ang tao kung si Kristo lang ang pag-asa nga mangluluwas o si Kristo lang ang buhatan sa mga maayo nilang mga buhat. Mabitaw din sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 8 nag-ingon si Kristo nga ang mga maayong buhat tuwa gisalig sa amahan sa tao nga gisugo o gipuy-an sa espiritu sa kamatuoran. Tuwa usab didto ang iyang mga kakaigsuonan nga mga labing gagmay. Mga kung ato kining susihon makaigsuonan tigpaminaw, pertin daghanang palpak niini. Mga kung atong susihon ang tibuok kalibutan, aduna na 28,383 ka mga restradong denominasyon o grupo o tinuhuan sa relihiyon nga Kristiyano. Si Kristo Jesus argid walay lain. Karon nga panahon ug ilang gituohan nga sila luwason ni Kristo nga Hesus gyud ang lawas nga magsakay panganod. Kining maong termino mga kaigsunang tigpaminaw, ipahibalo ninyo sa tibuok nga kalibutan nga wala kini pag-asa, walay paglaom. Kay pagbalik ni Kristo mura na siya kawatan, dili na si Hesus. Ang pagbalik ni Kristo ipadala sa Dios lain nga manlalaban, dili na Kristo. Ug napakaliwanag ang nagdala sa ngalan nga Kristo ug si Hesus nagapahisalaag. Mateo 24 kapitulo o versikulo 4 hangtod sa 8. Nagapahisalaag ang nagagamit og ngalan nga Kristo o Hesus. Ay sa pagbalik ni Kristo, dili Kristo ang ngalan og dili Hesus kundi bag-o. Kaya kadtong makadaog, makalampos og nakakita og nakasumpong sa gisugo sa Dios nga tao nga naa ang Espiritu Santo sa kamatuoran, tagaan to siya og bag-o nga ngalan sa Dios ug ni Kristo, dili na Hesus ug dili na Kristo. Kaya ang nagagamit niya na nagapahisalaag, napakaliwanag makaigsuonan tigpaminaw. Mga dinhi sa Lucas kapitulo 14 versikulo 33 nag-ingon yun si Kristo nga
Dili gani ka mobiya sa imuhang baruganan, prinsipyo ug tinuhuan. Dili gyud ka maluwas. Aduna may ipapangita na unsaon yung pagpangita kung naargyapon ka diyan na lansang. So dili ka maluwas. Unya ang magbuhat ng matarong adto ipadama ra ba sa labing gagmay na wa gani ka kakita sa dako nya sa gagmay hinuon ka makasiguro unsaon may natuhan ni. So nagpasabot lang nga manigingon nga unsa ang sinugdanan mong katapusan. Sa sinugdanan sa panahon ni Kristo nga historya, wala siya hiilhi sabti. Giingnan pa siya sa mga parisiyo ug mga pastores nga giyawaan siya. Matud pa ni Kristo, wala ako giyawaan. Nagsulti lang ko sa gisugo o gidiktar sa nagsugo kanako nga mao ang amahan nga nagpadala kanako. Dili gid sila mutuo kay ang ilang gitanaw ang physical body gyud ni Hesus nga anak man ni Jose ug ni Maria. Ngano man nga karon niingon naman siya anak siya sa Dios, wala man sila kaila nga ang sulod di ay ni adto mao'y nagsulti. Mao gyapon kining panahon na karon. Mao gyapon. Mo nga kun ato kini susihon pag-ayo dinhi sa atong programa. Napaka-kontrobersyal kaayo ang punuan og tumoy, ang punot dulo sa atong programa. Ngano man di man ni mulayo sa sulting Kristo nga unsa sa akong pag-ani mao sa akong pagbalik. Sa pag-ani ni Kristo sa una nagkatawan taon ni Hesus, kontrobersyal sa mga parisiyo ug mga pastores. Mao gyapon ining mga panahon na. Pero kung kamo man nangita sa kamatuoran, dili nato ikatago ikalis ang kamatuoran kay matud pa ni Kristo. Walay tinaguan nga dili pagaukban, walay isulti sa ngit-ngit nga dili magawas sa kahayag. Ingon ani ang atong programa. Apan kay wala naman kita igong oras sa pagpadayon pangadto sa unahan, kini ang inyong igsuon judyak di ay mo ingon nga daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw ug atangilang kanunay ang ato ang programa sa samang oras ug samang istasyon. Sa inyong pagpaminaw judyak di ay maayong adlaw. Tagal na ang panahon sa bansang Pinas. Mga bata ang Pinoy, di pansin na papabayaan lang. Sabi ni Lolo C, silang pag-asa ng bayan. Bata ang Pinoy, mapalad ka. Bata ang Pinoy, sa iyo ang pag-asa. Whoa, ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Dumating na ang panahon, sinabi ni Lolo C, mga Batang Pinoy, pansin ng buong mundo. Sikat ka talaga, Batang Pinoy. Asan ka, Batang Pinoy? Saan man sa mundo may Batang Pinoy? Whoa, ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy.
Tungog ninyo atong programa Bible Commentary. Programang gituyog pagbugna aron mabati ug masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langit nun ug yutan-ong pagdumalan. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512, cell number 092087-11132 ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program ug dili ka ha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Purok 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program giatod kaninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod at ang ikanunay ang atong tulumanon Bible Commentary. Bible Commentary. When an angel's come across the world.